Zinc o Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udo. Tutok pakatok sa uto nga niya na po kita magduyog magpaminaw sa tuwang programa karong mga taknalas 11 G's na gyud sa kautuhon kung bati ta sa tuwang paglanog-lanog and maayong udto dia especially sa mga nakatayab sa tuwang pagsibya karong mga takna maayong udto dia dapita maayong pagpaminaw sa 99.5 Gold Bayugan Yes FM Banat Radyo Provinciano Caguay connected 96.5 Radyo Provinciano Maasim Sarangani Province Go FM Trinto 88.1 Line FM Santo Tomas Davao del Norte 88.3 Line FM Badas Placer 99.9 DYRG FM Radio Gindulman Bohol Line FM 88.9 Tubigon Bohol 91.7 The 1 FM Marihatag Surigao del Sur 94.7 The 1 FM San Miguel Surigao del Sur and Real Radio San Franz. Ala sige doyog taog maayong panukad sa tuwang programa na podusab diha karon sa inyong mga tagsa-tagsang panimalay or asa mo nahimutang karon asa mo na naniud to sa gihapon tuod kauban ninyo kini ang inyong DJ Michael. O kini po yang inyong gwapong taro ay lumping ha kini si Lubabaw ha. Lasta na po tao ba niyo ba na po tani ha? Oh, once again once more ha. Batit na sa itong pagpahimsig, ilabi niya, katunguban ka niya itong na ay mga ibatyag silang panglawas. Nga nyo man niya, ha? Di ba gignanta ka? Ha? Over and over again. Dapat ka magpalagsik sa mga lawas, kanyunay, tumal ka og produkto na ito, dili Kalabo Plus Herbal Food Supplement. Pili lang ka dyan kitag mga pwedeng makatabang sa imuha dyan. Live dito sa itong Facebook page, DJ Michaeling, and sa tuang Facebook page sa Kalabo Herbal Product Jesser Marketing. Okay, pwede mo mag-message diha kung gusto mo mag-order sa inyo ang mga paborito or gusto ninyong paliton natong produkto no via COD kung asa mo dapitas sa Pilipinas. Mga kabisyo, my love so sweet. Kumbati ta sa to ang palanog-lanog tuod kini aton tulumanon giatog kanato sa Jesser Marketing Kalabo Plus Herbal Food Supplement nga aduna ingredients nga kalabo, mangustin, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa no. Parisi sa pag-inom sa Kalabo Plus Garlic nga dunay isang cup nga kalabo, garlic, lemongrass, turmeric, luyan dilaw, tawa-tawa ug banaba. Makatabang sa kalawasan batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone and all infections. Ang duha ka klase sa Kalabo Plus Herbal Capsule mopakgang sa tanang bakterya o virus nga dili makatapot kanimo sa imong pamilya. Kalabo Plus Herbal Products kaysa Kalabo Plus tanang balatian tudas ginama sa Jesser Marketing. For more information, contact Mr. Kalabo Jesse Castro sa Ranobes sa 0930-973-6009. Hala sige. O kumusta ning uban kanato diha karon nga kumbati sila hang pagungit-hungit. O hinaot kamo diha naka plaster na sad gihapon og nakapamalit na sa inyo ang mga sudan. Dihang lamian kay sa tanan. Mas pilyon pa na ako mukaon og karinderya lulubaba kay tungod aside sa lutong bahay, lamian gid kay sa tanan makasulti ka nga limpyo, hinlo og presko kay tungod especially kana mga gulay kay lutuon maginanig sayo no. Di ba? Pero dito ka sa mga kananan nga puno-puno gid og tawo nga daghan gyud ang mukaon. Ayaw kaon na ng mga kananan karinderyahan nga minus kayo mga nagapamalit. Eh katong time ako estudyante pa lulubaba sa kolehiyo na usa ka doon naman anta sa mo ang boarding house na isa ka tindahan dito dagko kay mga kaldero maingganyo jud ka mo palit og sudan unya pag susi nimo uy puno taon gyud sa akong paboritong munggos uy lami lagi lulubaba unya tapos dayon pagpalit nako barato pag gikaistaran 20 pa to 15 basta daghan pa jud kayong serving ato tayo magyud no. Pagdayog kaon, makasulti jud kag naagi ni something else ba?
gibutangan man ni siguro gamayng suka nila. Dito na pamatudan na ako lulubaba nga pipila ka mga adlaw dahil nila sige og painit tong ilahang mga sudan. Grabe na gid kaayo ba. Pero dito dapita na siya sa may sa Usamis no, katong diha pa ko dag eskwela o college. Ganyan bantay-bantay kasi mga nganyang klaseng sudan. Labaw niya kung kanyang mga karni. Okay naman na siya kanyang mga bulalo, init-initon, kay di pa man ganyan madaot mo. Magsebo lang gitaon kayo niya siya. So, kung kanya po, magmulungtad po na og isa ka semana, murag lahi kayo. Sa Vietnam ba na siya lulubaba or sa Thailand? Limot ko, basta na ay 100 years nga sabaw, soup. Oo, muraga. Kung sa tuwa pa na diri, kuha na siya lulubaba, bulalo, no? Oo, nga ginapabukalan og taman nila. Walay palong-palong, 400 years. Nang baga na lang gid kayo sa tanan ang mga sebo sa kilid-kilid sa ilahang kaldero. Tapos ginadungagan na lang nila og sabaw, ginabutangan na lang nila og mga ricados o katong mga karne, gibutangan na lang nila. Wa nila hugasi ang kaldero. Sukad ever since the world began. For 100 years, kamulog yapon og pabukal, kamulog yapon og ma-search na siya sa YouTube mga kabisyo my loves, no? 100 years soup ng tawag ana niya. Kung adto mog Thailand yata na siya, kung nasa Vietnam ba na, nalimot ko. Basta 100 years soup. Na-feature na siya sa mga food vlog, sa mga sikat nga mga food vloggers, mga kabisyo my loves, no? Kung tanaw pod mo sa kuang mga vlogs pod, puro sa pagkaon, pasabot ana food vlogger jud ko. Gusto man lang maglaglaag banta, dapat kumulaag tanagi kaon. So ato lang nag-feature. Ikaw lulubaba, kung sa mga vlogs mo. Kung vlogs kay ay vlogs man eh. Tulog ay vlogs. Pero bitaw lang, sige, duyog tayo. Padayon ta sa ito ang programa na ito dali may kiling. Sa ito ang maayong isgutan karon. Kagapon nagdiscuss mo ta about anang kung unsaon pag likay nga dili mo biyaan sa inyong boyfriend dili karon mga kabisyo my loves ani ay tips pudusab no kung unsaon nimo pagkaibalok nga naay laing babae or kabit ang imong boyfriend or imong asawa. Agoy noy. Bulabog. Sapna na dis. Mau lagi. Sige daw be, unsa ba na siya daw be? Una sa tanan mga kabisyo my love so sweet ha, matikdan ninyo ha. Kanang mulayo gani og pabulong kapag may kausap sa cellphone. Pag mulayo ang imuhang uyab niya tapos bitbito niya yung cellphone niya, naa siya kastorya niya pinahunghong. Nanay sikreto diya. Tapos isa sa mga sikreto siguro na niya yang ginataguan ng iyahang kabet. Kanang ginalikay-likayan bitaw tuod ka na palihim kayong makigstorya sa iyahang kastorya sa phone. Ikaw pod nga kapares niya magduda jud ka no. Niya pag pangutanon nimo kitsa to. Ay, kauban sa trabaho. Ay, kwanto kliyente to. Kwanto business partner. Kito lang namo, hunghong lang ko kay basi mandungan nimo ang kwan ba, ang transaction ba. Agoy nyoy. Gusto may matambag ni mo na lulubaba. Matambag pa dito ko. Sige. Kung nga niyang imuhang karelasyon mo, maglikay-likay si imuha niya tapos niya siya ginahungungan sa iyahang kastorya. Siguro to kanyang ang iyahang kastorya niya dili gusto singhagan o kanyang kusog ng volume sa cellphone. Tagaan po nato, gitawag nato og the benefit of the doubt. Kung sabi saya pa, basin di ay. Basin di ay kaning iyahang kastorya, iyahang kauban sa trabaho, di ba? Ang problema kung iyahang kauban sa trabaho iyang kastorya mo po ang iyahang kabit. Japon. Kadua, lulubaba, pagbubura ng mga messages sa inbox at may sikretong password ang phone. Di ba? Pero ganyan man pong kiriwan po nimo ang cellphone sa imuhang karelasyon.
Ibutangan ang password para dili nimo kirawan. Unya magkirito pa jud ka. Unya kung dili ka kable mas kusuko ka. Asa naman tong privacy ani ha? Oh, pero pag gani kamo bitaw hilabtan bitaw, sukur bagit pud sab mo. Pero pag inganya ganing kuha pa lang ganyang cellphone nimo niya tapos abdi kay siyang mukuha dahil siyang cellphone laka diha. Kasi niya ay taguan nyo. Oh, kita niya dyan, yan nyo, yakan nyo. Tanyan mga sikreto sa mga kabit-kabit na gidya taon tuon nakatago eh. Wala niya siya og kining safety bolt. Oh yeah, tapos kining bili palag sa lagi kayong karelasyon nga ikaw dala sa cellphone no, ikaw ibalag replyan ng mga nag-message diha. Katulo mga kabisyo Lolo Baba, kanang maghimo og lain-laing mga account sa social media or email address. Kapag ang lalaki nagkakaroon ng higit sa dalawa o email address pero hindi naman related sa trabaho nito ay tinatago sa iyo, baka may kabit siya, lalo kapag may sinasalihan itong social media site na pilit tinatago sa iyo. Grabe kay Chosera man pud kay nagbuhat niini eh. Buot day kang magbuhat og daghang kay social media accounts. Email ad ako, daghang kog email ads kabisyo no, pero of course personal and the same time business ang ato ang social media niya kuan tawag ana kining ato ang email ad nato naka-tie up sa uban sa ato ang mga bank accounts, so muna siyang nailahi-lahi yun nga email ad ang atong ginahimo no. Oo, nay pangsabak sa mga online scam. Depende na lang gid pod usab no. Oo, pero kung ikaw nga misis madudahon gikastanan kana gid siguro una nimong hunahunaan. Wala, duwa lagi ka bukin mong email ad. Kakilain no. Kita nakaglain. Kinsa siya. Grabe ka, duwa lang gani kay email ad na nilain. Wa ka kabalo basin sa una patudan niyang gibuhat no nga doon na daan niyang email ad dapat ika magkuha na kabisyo my loves. Kung na siya laing pong social media, dapat nagi mo laing daghang social media. Ang ang isa ka social media ninyo, dapat ka ng isa gamit niya is for business, ang isa personal. 'Di ba? O napo kay laing pang mga Facebook pages na dapat imong himuon for certain pagnegosyo, 'di ba? O kung nakay himuon pod nga social media account para bega-bega. Siguro doon lang nimo nga wala imong naong dito. Pero bitaw ala sige. Unya tapos laging lutang sa mga okasyon o nasa ibang lugar ang isip. Kadalasan nagkakaroon ng family gathering ng pamilya kapag may okasyon, lalo na sa mga Pinoy. Kung ang lalaki ay madalas late nang dumarating sa party at ang utak nito ay nasa ibang lugar, palagi maaring may kinalulukuhan itong iba na babae. At kapag naman maagang umalis ng party at ang dahilan ay trabaho, dapat mo nang bantayan maigi dahil may posibilidad na mag-usap sila sa chat, cellphone o di kaya ay makikita sa personal. Kini may nganing klaseng galawan ba? Muranig mga galaw bitaw sa mga iyaan bitaw nimo or kini mga ugangan bitaw nimo bitaw no nga bantay sarado kayo. Kung mama bitaw nga ginabantayan ka sa imuhang ginabantayan ka nga ang imong bana ba sinailain. Unya mo nay naguna-una og panulsul-sulsul sa imuha nga uy. Karit lagi tog lakaw imong bana lagi. Hala ka makita to sa ilahang kabit. At saka balo, ba hindi lagi siya ganahan po siya makisabay sa inyong pamilya. Kay kamong mga pamilya ninyo, mga iwantayon kay mo, Libakira, Marites. Ha? Ako dati sa kuhang ex mga kabisyo, Lolo Baba, ingana ko sad ka nang okay ko maki-socialize tapos dali ra mag ko mabagot, dali ko ma-board ba niya tapos kini bitaw nga taas kayong oras nato graduation to sa isuon sa ako ang ex dati nga police. Kunya karon almost whole day mi dito sa
kampo nila nga para mag-witness sa mismong graduation nila, no, na ipakaon and all. Unya ako napoy laing mga transaction sa ako ang phone, murag nabakgot na ko. Gusto kong matulog, gusto kong magpahuway, gusto kong muuli na dayon mo tong feel na ko nga mo walk out, mo lakawog sa iyo. Pero dili sa rason nga naa na day lain, no. Na may nga nang galawan mo gini mga galaw sa mga kuan bitaw kanang kusog kayo manira sa imuha og dauto ng inyong relasyon. Diba? Depende lang gid siguro lulbaba, no. Mo ganingon na ako bitaw, depende na lang gid gani kayo. Diba? Kay base niya giyahang mga tumong siguro dili po siya ganyahan makihalubilo tao yung makikplastikan or di ba ka kining wa sila ay masulti kay hilumon gud siya, no. Dahil mga taong gitawag natong introvert. Kanyang introvert kay mura gusto nila mapag-isa pirmi. No, nga di sila gusto makig-socialize. Kanyang extrovert mo na siya hilig na sila atensyon ug daghan og kauban pirmi sa ilahang palibot murag di na sila mahimutang niya. Pero magbali-bali na sila kasi niya ako extrovert man ko, Michaeling. Hindi ko ganyan mula agog mall pag dili na ako kauban ako ang amigo yako. Karon ka paghangtong nato murag mas ganahan tang mag-introvert. Kay samok niya kayo kung natay makasabay labaw niya pagandig na yung mga laag makagastutan niya tapos siya dili. Wow, you're getting my nerves. Pagtagay-tagay gani hubog kay sa sitinan. Tapos kita, hubog kay itong bulsa. Pero yes na lang, importante naging masaya ang ating pagsasama. Mo man na siya importante sa mahalaga. Madalas gumimik. Kana siya kabisyo bisag naanay ka relasyon, hilig yapon mag-party. Hindi masama yung lumabas ang mister mo paminsan-minsan kasama ng mga kaibigan o katrabaho. Ngunit kapag ang mister mo ay may madalas lumalabas dahil nagkakayayaan sa trabaho o barkada, lalo na kapag may mga babaeng kasama, kailangan mo na maging alerto, lalo na kapag ayaw kanyang isama. Ayaw na pag-uban-uban diyan. Ano sa paglaag mo sa inyong mga friends mo dito? Ikaw maning friends, ikaw ba? Makisabay po ka sa mong friends. Mawag ka na mong friends. Hello, taon sa misis. Ang banya, to dito naglipay-lipay. Ang misis, to sa balay, tulog sa'yo. Pero, depende na gitaw niya. Pag abot sa panahon, kay tungod ka na siya. Di maguna mulahot tayo nga. Sige lang kag sige glaag, no? Pero, paras na mo niya may kiling. Mas ganyahan pa may pundog balay kaysa maglaglag. Murag na ugtas na miya niyang lag. Bata pa miya niya sa una. Sige na maglag. Walwal dito. Kung asang pista. Hala, sige. Kumbira. Inom. Hala. Kung wa pa nagsakit, di na mundang. May nalag nagsakit. Di nagpuyo agad eh. Pero anton sa karon, nawa niya gitaon. Okay naman po siya. Pero hapsay o kining lami lagi kayong kahimtang kanya bitang mo matak sa iyo nga dili ka magka-hangover. Kanya gitay mga pamulong nga di niya ko mo usab. Kaisa na lang. Onya pag namatikda nimo nga murag uy, dugay-dugay na kula ka inom ba. Murag achievement jud kay na ko ni. Kining bay mag-celebrate ta. Dugay na kung wala ka inom. Wow, galing naman yun. Ginamitan mo ng 100% lakas ng inyong katalinuhan. Delete mo katawa. Ayun mo niya kuhan. Uwi na dahil kayo. Ay, klaro niya itong ipis na ito. Mura magmatukan. Last one mga kabisyo my loves, bigla ang pagiging mabait o sobrang lambing. Kapag ang mister mo ay biglang nagpresentang magregalo sa kaibigan o pamilya mo na hindi naman niya ginagawa dati at halatang pinagkagastusan ang regalo nito o kaya naman ay biglang masipag siya sa mga gawain sa loob ng bahay na hindi naman niya ginagawa dati, maaaring ang lalaki ay may kasalanan at gustong bumawi. Itsusira kay nagbuhat ani.
Kanang lihok dapat na agi meaning, ha? O basin siguro butang nato lulubaba na gusto siya mubawi gituod no kay namatigdan niya murag hago makanya ako ang kapares. Uy sige raman ni siya ginganig lihok tapos ako murag lipay-lipay raman ko mubawi siguro ko pero di siguro tungod kay naay lain no. Pero kung naa may lain siguro mga kabisyo my loves usa na siya sa mga paagi no nga pwede nimong mabantayan. Pero kabalo ka kung love ka sa imuhang bana ug ma-feel gyud nimong love gyud kaniya bisa magminuang na siya dili og dili gyud na nimo masapnan. Isa pagdagan pa na siya og nakarelasyon, nakasmiringon, nakagabas diya og uban pa. Dili gyud na nimo masapnan kay love kay kaniya. Kay ma-feel man nimo. So mo na lang pud imong i-mindset pud sad no. Okay, basin niya mangita gid laig putahin nimo hambana sad mo tilaw og lain. So, ikaw sad mindset na lang ka basta importante mahal jud ko niya tapos di na lang siguro ko maguting kay kung mangita kag paagi nga i-discover gini mo na siya nga naginailain kanang imong gikahadlokan nga magbulag mo magubang inyong pamilya mahitabog ina no? Dahil magod ng lalaki pag magbinyuang kay muli magyapon sa ilahang balayog siya misis. Pero ang pagbabae ganyan magbinyuang dili na ganyan muli siyang mister. Ha? Labaw niya kung masapnan? Yan na lang yung pangatawanan nga di niya ko gusto nimo. Di niya ganyan muli. Bisan pag imuha pa niyang sunduon dito, pabalikon pa uli. No? O kung ganyan dili pa niyo masapnan po sab mabatian gina nimo nga murag lain nagi kay siya pakitungo anton siya mubuhi na lang gina siya kay pugson man sa atong iyahan ka relasyon po siya sa imuhang asawa siguro nga ayaw niya uli-uli dito sa love ko nimo ha mag-uban na ta ha pagingin niya ganyan masapnan nimo nga murag na something else matters budburan mo ng pagmamahal, budburan mo ng maraming regalo, budburan mo ng pagpapaganda ang misis mo. Ha? O niya, tapos, sultihan niyo mo, pag malipayon kay siya o ma-feel niya nga murag makonsensya siya, sultihan din mo siya, kabalo ko sa tinuod, sa niya hitabo, gimbuhat mo sa kuha. Sakit kayo, pero muna ni siyang katapusan. At least, ato ang pagbulag, napalipay taka, o diba? O niya tapos pagabot niya pagbalihin niya dito siyang ex niya kung taon din siya ha ngayon din sorry sa imo ha o niya tapos di mo siya pasayloon maglodlo din siya maluoy kaya balik din mo kaya mo nagpaminyaw niyo mo nakabalus na ka pero depende na kung love pa niyo na siya no pero kung di gani ikaw niya bahala magigo niya siya grabe jo kay detalyado parang pwede na kayo ni siya pang story sa mga teleserye lulubaba kay imuha na mag yung storytelling tanan ang pwede mga mahitabo advance kay masyado ba no advance ka mag-isip lulubaba di ka basta-basta ganyan talaga pag tayo malawak ang ating pag-iisipan ha pag-iisipan anyways mga kabisyo my love so sweet na to diha karon nga nagpaniod to hinaot nga kamo diha nagpalagsik sa inyong kalawasan sa gihapon dapat maboost ang inyong immune system ha tumarta og Angelic C vitamins para sa protektado og himsog nga panglawas gana nga mukaon og nindot nga pagkatulog inom ta sa Jesser Angelic C with sodium ascorbate nga vitamin C ang pinaka-epektibong vitamins nga dunay herbal content nga puno sa mga minerales ug modepensa sa kalawasan batok sa mga virus ug bakterya. Just Sir Angelic C with sodium ascorbate na siya mga kabisyo my love so sweet. So atangin ninyo adugang pang programa nato diri sa Tutok Pakatok sa Udto ug kato mga na-stress diya sa ilahang opisina sa Muna Day ako lang iapil tuod ning ato ang Angelic Relaxing Roll. Okay kato mga nagbiyahe asa napita na mga transaksyon naglaag baka gusto magpadagat oy kato mga mulaag karong Semana Santa. Sige, pabulad mo sa init mga kabisyo my love so sweet ha. O niya tapos kung ma-stress mo gani gamit mo ni ini para ma-relax mo. Angelic Relaxing Roll manuhot-suhot ang kanindot og soothing effect sa peppermint og lemon scent sa Angelic Relaxing Roll. Duyog ta padayon sa tuang panaguban. Sana ba kayo mga inutil? Diri gyapon sa tuang programa ang Tutok Pakatok sa Udto. Kauban ninyo of course kini si Mikey Ling. O ganyan po, si Lolo Babaw ha.